Para akong mama. Oh, nagkaon na. Andam si Mother Earth. Ang kaon ko. Ano ni? Sakagod na. Sakagod na. Ito tayo na. Hi guys, already na ang person. Yeah. Init kayo. My goodness. Bahin mo. Cheeseburger, please! Cheeseburger, please! Cheeseburger, please! Oh. Ano naman si mama? Ang bebe. Tulong sa pagsay, kalimutan lang. Go! Nahulog sa pagsilang, kanimo lang. Nahulog sa pagsilang, kanimo lang. Nahulog sa Yo. Sayaw. Luwas ang nabatunan ang imong Ogi sayaw. Buto tayo no. Bumbero, may sunog. Saan? Sa bangkerohan. Oh, woohoo! Ano, mani? Uy, Hapit na nilupad ganina. huli ano eh, mga may kamay yan. Mga paliwan ko. Ano daw, mga pinagkaon na. Mama na ako. Hey mama, hi vlog. Hi. Magdagat ni. Magdagat may tara, maligo ka. Sure. Nangatulog ang sakop. Asa man nagikan ma? Balik ko, pwede balik-balikin si Day. Sa balik daw Day. Te, kanang god. Kurang kasi ka na. Reject na reject. Nga umili nga sa puro mangga. Oo nya. Pangili niyo. Igaan mo ma. Palit Dili, wala gihatag ra. Oh, Ah, sana all. Tagaan pa silag mangga maragusan. Tagaan pa silag mangga. Namagay nang harvest dra guys oh. Nang harvest silag mangga. reject. Ah, dire. Wow. Ay. Mangayo tabi. Mo datong Naka naman puro ko na. Ayan kasi silag mangga guys. Tagaan sila mama mangga. Sana all. Dang asa to mangga ninyo. Perting mamiya mangga habay. Dapat pagid ko Perting crispy na. Oh, wow, kalami. Tamis ba yung nagmahinog ba? Tara guys. May pagidaghan mo. Wala po ni mangayo bag. Pwede na pangayo. Bye guys. Dili ko Apple, watermelon, strawberry. Gigi kay nasa imong likod oy. We're going to
fruits. Mangga, mangga, mangga. Ew! Nawigan Road. Overhead to. Brilliance. Oh, form your line straight. Sa isa lang. Kipanggutom ang mga utaw. Di na ni kaabot og dagat ang amo ang balon. Jimeng! Ah! Kanila isa o. Wow. Kaon, kaon. Hi guys, nanami diri. Nabot na mi diri sa amuang giadtuan. Mga kids. Naligo na din sila. Oh. Wow, dagat. Wow. Ay, kana dahil ito nga kahoy o. Diya, minipunta dyan. Yeah. Gimo mo dirig balay. With iski kilabot to. Guys, Sarabos. may magbalay guys. Eh, nakanta diri sa, diri itong yuta. Ikuniro itong portable. Yeah. Chillin'. Mga kiddos guys, nangaligo ng mga kids. Lambi kayang view. Wow. So very wow. Dali na, kay picturean ta mo be. Di basta-basta bay. Makatabok-tabok raman bay. Yusay. Merry Christmas! May dali do kay ako nga regalo dali. Ay, agtang ba dali dili ko kumot. Balo na bali. Bugat pagay ka. Ano ni? Puasa doon na to. Yung kapad. Maligid na. Kauling. Lagi ka mo. Babasagin ka mo kauling. Kana. Pabuhan kayo. Kalasos mo. Cowboy. Murag kuan, murag Boy Scout.
Asa ako? Suba. Tagugpo mo to ba? Suba niya. Napa dyan kauban sunset. Ah, okay kayo. Ah, suba mga gwapo. Ano sana, boss? Murag karne na sa kabayo, no? Sa kuha sa iro. Sa iro ni. Karne sa iro. Tataro naman na rin. Nawag. Nukoy, meron sa nuko. Suba, parisan ug select. Okay kayo. Grabe. Unsay tawag ng isda iya? Espada. Ay mao nang atong kilaw no. Pay isda. Saan nga isda ya? Kaya wa buot. Yo, saan nga Ano, isda? tambaka? Ala, Ay. Gid. mukhaon nga ni tagpagod. Ih. Isda na sad. Ito na to ang karne sa kuan iro. Ay. Butang ko diri kinahulog. Kasi oh. Amen. Merry Christmas to you. Oh. Open the basket. Nani hapon na. Ma, lima. Mag-inom kag tambal ma. Ano pa man po yung plat? Ay, paano? Kasi ako siya. Balik lang. Wala sa sawan ha? Ako manili. Naman to yun. Lalaman ko. Wow! Merry Christmas, guys! Kawaw! Mag-blurred man. Uy, kalagot. Wow! Mag-blurred yun siya, kalagot. Di man siya mag-kuan ay KJ. Wow! Turay lang fireworks! Wow! Cutie! So, mana to guys, no? Dili na mag-end ito ang vlog atong video balag ulay pulos. So, nami karon diri sa Manggihay sa Mati. Kauban na akong family guys. Dili mi magpasko. So, maro to. Thank you sa pagtan-aw sa itong video. Walay pulos. Peace.